Kasal sa walo na katuig nga manag-uyab nga taga Dakbayan sa Karkar napalaw kay Mayor mi kansilar nini apan wedding reception gipadayon. Atong sayran ang detalye sa live report ni Femari Dumabok. Fem! Lan nakadapit sa atensyon sa pipila ka mga netizens ang post diya sa social media sa usa ka bride-to-be nga nipadayag siyang kadismaya o kaguol kay kasal niini na palaw nga himuon unta kagahapon. Inay post nga feeling happy kay maunta ang schedule sa adlaw sa kasal sa manag-uyab nga si Claire Cabo ug Paul Patrick Barawidan gahapon. Apan, feeling broken-hearted ang gibati sa bride-to-be nga si Claire. Kay matod pa, tunga sa adlaw na lang unta sa ilang schedule nga kasal. Gipaybaw sila nga postponed. Kay matod pa atoas sa kauluhan si Karkar City Mayor Patrick Barcenas. Apan mga bisita nga gikan sa lagyong lugar, ang nangabot na. Gingong nasugdan na usab ang pag-ihaw o pagluto sa ilang mga pagkaon. Nangita unta sila og huwis aron mapadayon ang kasal apan wala gayud sila'y nakitaan. Hinungdan nga gipadayon ang kumbira bisan wala pa'y kasal. Pasalamat ni Claire nga pabiling positibo ang iyang pamanhunon, taliwa sa hitabo. Nalingaw raw usab ang mga higala o kabanay ug ban pa mga bisita sa pagpadayon nila sa reception gahapon. So, kapin dyan to me. Mao po may pagbalik pa sila mga inigsulod adlaw, anak. Kay kuan, kasal na naman, inigugma na anak, ma'am ba. Nga, naka-prepare na may direct na. Naka-decide na lang ni sa kumparis, ma'am, nga kanang. Padayon na lang dyan ang hikay kanang nag-abang naman mig mga gapit, ma'am ba. Nga, nag-ano sa kay mig napalit. Kay dulan ba ya 30k ang mga gasto sa para gahapon unta nga event, ma'am ba niya. Pili to na mo kanang lihokon mga daot sayang gihapon kayo. Sa interview sa DYSS atol sa programang Superhirit, nangayo og pasaylo si Mayor Barcenas kang Claire ug mipasalig nga abagahon ang nagasto sa pagkaong naandam ug sa pagpaschedule na sa kasal. Sa Pinoray lang, dili yun ako gituyo kay doon na may mga panahon nga na-schedule niya, nasayop sa akong sekretary. Mga ko dispensaan ng tanan, ha? Pasaylo sa akong sekretary, niya. Hindi pa na, kung sa inyong mga nagasto, ako lang na taparan, niya, ako yung gasto na lang. Matag-conviction ninyo, matambong ko sa inyong kasal, pudungan ko kaon ninyo sa inyong hangapuan, sa reception. Kung sa may mahitabo, dapat strong lang, positive lang yun mo una kay nara rason ang Ginoo kung anong nahitabo to siya kay diha sa akon. Nasakitan man po ko pero nabalik ra pud ang kanang happy kay ma'am ba nga kanang naay kanang it's not the food man jud ma'am, it's about the kanang the memory. Lang gikatakda nga karon nga gusto uno himuon na gyud ang kasal ni Claire og Patrick Barawidan at ubangan ni Karkar City Mayor Patrick Barcenas. Masaligon ang bride-to-be nganing higayuna mahinayon na gyud ang iyang pangandoy nga yanong kasal uban sa iyang hinigugma. Lan? Okay, daghang salamat, Femari Dumabok.